Maayong gabi kaninyong tanan, mga igsoon o mga kaygalaan. Anian usab kining atong tulumanon ang pagwali sa Ebanghelyo ni San Juan. Ang atong panag-istoryahan karon may tungod kini sa Juan Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 7. Si Jesus ug si Nicodemo. Ug dihay usa ka tawo sa mga Pariseo nga ginganlan si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo kinsang tawhana miadto kang Jesus sa takna sa kagabhion ug miingon kaniya, Rabi, kami nasayod nga ikaw mao'y usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios, kay wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya. Ug si Jesus mitubag kaniya, sapagkat magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Ug si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao, sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan o mahimugso? Ug si Jesus mitubag, sapagkat tinuod, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod man, ug ang gianak sa espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga iga kaanak kamo pag-usab. Busa mga higala, hinaut-unta nga kamo anaa sa maayong kamutangan, bisan tuod na kita sa kalisdanan, apan mahimo da nga maayo nga atong pagabutang tungod sa atong pagsalig sa Ginoo. Busa ampo kita kanunay nga hinaut-unta nga hatagan kita og maayong panglawas o mahilayo kita sa kadautan. Nga samtang ania kita ning atong tulumanon, kini nga kagabhion, ang gugma sa Dios ug ang kalinaw magapabilin kanatong tanan, samtang kita magaasoy ning pulong sa Ginoo. Busa mga higala, kining ginaistoryahan nila ni Jesus ug si Nicodemo, may tungod kini sa usa ka doktrina nga gipanudlo sa Ginoong Hesukristo. Nga kay nagapailaman si Hesukristo nga pinaagi lamang kaniya ang kaluwasan ug ang tao aron siya makasulod sa langit, kinahanglan mataw siya pag-usab. Kung sa English pa, thou shalt be born again. So, mao kini ang doktrina nga ginapanudlo ni Hesukristo. Kapan lang dihang nadungog ni Nicodemo kini nga doktrina. Medyo natingala siya. Busa miduaw siya sa usa ka gabi
ni ana mingadto siya sa pinuy-anan ni Hesukristo. Uban ang mga disipulo ug daghan siyang gipangutana. Kay interesado gayud siya nga iyang mahibaluan kung unsa gayud ang kamatuoran may tungod sa gingharian sa langit. Busa matud pa ni Nicodemo tungod sa imong mga nahimo nga mga milagro matud pa ni Nicodemo, busa mituo siya kang Jesus kay niadtong miaging mga adlaw nahibaluan man ni Nicodemo nga adunay milagro nga gihimo si Jesus katubang tubig gihimo niyang alak. Usa kadto nga milagro nga diin matud pa ni Nicodemo sa bersikulo 2, Rabi, kami nasayod nga ikaw maoy usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios kay wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios anaa uban kanimo. Tama si Nicodemo kay si Hesukristo gipuy-an naman siya sa Espiritu Santo nga mao ang Dios nga Amahan. Busa kini pagsulti ni Nicodemo nga Rabi, kami nasayod nga ikaw maoy usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios kay wala gayoy makahimo nining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya. Eksakto gayud si Nicodemo kay gipuy-an na si Hesukristo sa Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan. Dihang siya gibautismohan ni Juan Bautista mikunsad kadtong Espiritu Santo nga mao ang Amahan ni Hesukristo. Busa mipuyo sa sulod sa iyang lawas, busa ang pangalan ni Hesukristo, Emmanuel, God with us. Buti pa sabot, uban kaniya ang Dios. Uban kanato ang Dios. Yung kanato, God with us, para kana sa mga Israelita. Tato pa uban kanila ang Dios. Kanya ng panahon na, kini siya nga panahon, siglo 1 man first century. Pero sa pagkahuman nato ni ining pagtulunan, inyo pong mahibawan nga masakop kita ni ini nga uban usab ka nato ang Dios. Pinaagi sa atong pagtuo. Busa atong ipadayon kini mga higala. Busa eksakto gayod si Nicodemo sa iyang pangagpas. Kay diha naman nagpuyo ang Espiritu Santo nga mao ang Amahan ni Hesukristo. Busa ang pangalan ni Jesus, Emmanuel, uban kanato ang Dios, God with us. Kay ipasabot niya na uban kaniya ang Dios, busa kay ang Dios anaaman kaniya diha sa iyang lawas nagapuyo kay nahimo namang templo ang lawas ni Jesus kay gipuy-an man sa Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan, busa pangalan niya Emmanuel, God with us. O may tungod niya na gitubag siya ni Jesus diri sa bersikulo 3. Kung si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kun ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. O si Nicodemo nangutana kaniya unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso. Ug si Jesus mitubag sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas
Kung ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod, unod man, ug ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Busa kining doktrina ni Jesucristo. Samtang nagapangutana si Nicodemo, hinay-hinay nga iyang nakatunan, ug nahipalgan niya ang kamatuoran. Kay mismo ang magtutudlo ngadto nga panahon mauman si Jesucristo, anak sa Dios. Nagipuy-an ang iyang lawas sa Ginoo. Mobitaw nga si Jesucristo ang tawag kaniya Jesucristo. Kay pagpuyo sa Espiritu Santo nga mao ang amahan ni Jesucristo, si Jesus nahimong Ginoo o Kristo. Kinahanglan inyong mahibaw-an usab nga ang Kristo sa Ginoo mauman ang iyang pulong. Nga dihang mikunsad gikan sa langit, nagaingon ang Espiritu Santo na nagapamulong, nagalusad gikan sa langit. Ikaw ang pinalangga kong anak, sa imo ako malipayon. Giangkon si Jesucristo, gipaila sa kalibutan nga si Jesucristo anak sa Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan. Busa mga higala, diha kaniya nagapuyo ang Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan. Busa si Jesucristo bag-ong tao. Kay duha ka klase nga tao dinhi ang buot ipasabot ni Jesucristo. Nga dihang nag-ingon si Nicodemo, unsaon man pagka igaanak pag-usab kung tigulang na, musulod pa ba siya sa sulod sa taguangkan sa iyang inahan? Bisag tigulang na siya, unya panganak siya pag-usab. So matod pa ni Jesucristo nga sa bersikulo 5, og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod man, o ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igakaanak kamo pag-usab. Sa ato pa, ang mga pangutanan ni Nicodemo sa iyang banabana, tigulang na siya, saan man nga igaanak siya pag-usab sa iyang inahan. Matod pa niya, musulod pa ba siya dito sa sulod sa taguangkan? Amo sa naghatag o pagtudlo kaniya si Jesucristo. Matod pa ni Jesucristo, ang buot ipasabot niini nga kita sama kang Nicodemo, mga tao kita nga nagagikan kita sa atong maginikanan nga ayutan-on kay gikan man kita kang Adam ug kang Eva. Gikan sa pagkahimugso nato sa atong ginikanan, gikan sa atong amahan o inahan, tao kita nga unod o bukog, apan kung nga dunay kamatayon, kung ilubong gani, madunot ang atong lawas. Sa ato payutan-on kita nga pagkatao. Apan si Jesucristo, langit nun ang iyang pagkatao. Busa kinahanglan nga mahisama kita sa pagkatao ni Jesucristo. Kay si Jesucristo gipanganak man sa usa ka dalagang ulay. Ang pagpanamkon ni adtong dalagang ulay nga si Birhen Maria, miburod siya pinaagi man sa pulong sa Dios
nagihatod sa anghel nga matud pa kaniya nga Maria, ikaw ang napili sa Ginoo o magapanamkon ka sa usa ka bata. Sa 7:14 kana sa Isaias, maoy pinaka propesya alang sa batang igapanganak pinagi sa pulong sa Ginoo. Mao kanay bag-ong tao. Sa ato pa pinagi sa pulong sa Ginoo mituo si Birhen Maria busa nagmabdo siya. Pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mao kana ang bag-ong tao. Mao kana ang pagkahimugso ni Hesus Kristo. Nga kini nga bag-ong tao ugaling man mamatay apan dili madunot ang lawas, mabanhaw siya bisag mamatay siya, mabanhaw. Ingon niya na unya wala nay kamatayon pa pag human og banhaw, dili sama kanato. Muna ginapasabot ni Hesus Kristo kang Nicodemo nga si Nicodemo kita sama kang Nicodemo, mangayutan-on kita nga pagkatao, gikan kita sa abog. Unya, kay abog man ang atong lawas, gikan sa abog usab mo balik. Ingon ni ana ang yutan-on nga tao. Pero si Hesus Kristo, gikan man siya sa pulong sa Ginoo. Busa, kung mamatay man siya, dili madunot ang iyang lawas, kay banhawon man sa Ginoo. Nya dadon ngadto sa langit ug dili na mamatay pa pag-usab. Ang kinabuhing dayon na mo kining buti pasabot ni Hesus Kristo. Busa kinahanglan kuno ang tao iga anak pag-usab. Unya matud pa ni Nicodemo unsaon man ana? Kung matud pa ni Hesus Kristo sa bersikulo 5, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kong ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ayaw ikahibulong nga akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igakaanak kamo pag-usab. Kining panudlo ni Hesus Kristo nga usa ka doktrina nga kinahanglan ang tao igaanak pag-usab, ang buti pasabot niini nga sama kaniya ni Hesus Kristo. Di ba gipanganak siya ni Birhen Maria, gikan siya sa pulong, gimabdo siya ni Birhen Maria pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kanang nga pulong ang tawag niya na rhema sa Grego. Gidala sa anghel ang pulong, ang propesiya ngadto kang Maria nga magmabdo siya bisan siya usa ka dalagang unay. Mituo si Mariang Birhen busa nagmabdo siya pinaagi sa pulong nga gidala kaniya ni San Gabriel. Mituo siya sa pulong nga propesiya nga gidala ni San Gabriel. Busa iyang gimabdos si Hesus nga bata nga pinaagi sa pulong sa Ginoo. Busa ang pulong sa Ginoo nahimong bata, di pa katao. Mao ka na karon sa batok pa ni Hesus Kristo nga kinahanglan igap panganak pag-usab aron ang tao mahimong sama kaniya mga higala. Edi natawo na si Hesus Kristo pag edad niya og 30 gibautismuhan siya karon. Kanang bautismo ni Juan Bautista. Kanang bang by water immersion. Kanang ilublob sa dagat, kanang lawom nga tubig no sa sapa o kuha sa dagat. Kaysa Jordan River man gi bautismuhan si Jesus. Kanang iunlod gyud ang lawas hasta ang kinatibuk ang lawas gyud. Unya pagtunga ni ana
muna ka na bautismo sa tubig nga diin paghugas usab sa sala sa tao. Kay usa bautismuhan maghinulsol man usa. Unya simbolo sa paghugas sa lawas nung kasalanan sa tao. Ingon niya na ang simbolo sa pagbautismo sa tubig. E ang bautismo ni Juan Bautista, bautismo man siya sa paghinulsol ba? Paghinulsol. Mabuti pa sa bautismo Kristo. Muna kinahanglan bautismuhan kamo sa tubig. Moto'y bautismo ni Juan. Pero maghinulsol usa kamo sa inyong kasalanan. Kanya, dawato ninyo si Jesucristo nga mao ang Mesiyas o siya mao ang Ginoo o manluluwas. Nya mituo ana si Nicodemo. Kay si Nicodemo nabautismuhan naman siya ni Juan Bautista. Human naman, mo bitaw nga matud pa ni Juan Bautista, lahi ang bautismo ni Jesucristo kay siya mga bautismo sa Espiritu Santo. Busa, sama ni ana ang gihimo ni Nicodemo. Busa, nakadawat siya o kinini ang panudlo. Gitudluan siya ni Jesucristo kung unsaon ang tao nga mataw pag-usab. So, mao ka na nga si Nicodemo, nahimo siyang follower ba? Nahimo siyang disipulo ni Jesucristo. Follower siya. Dili siya apostolis. Ano siya? Follower. Kay hintuo naman siya. Hintuo siya. Kanya ang kadnang kining doktrina ni Jesucristo, alang usab kini kanato, mga higala. Kay maumang kini tumong. Busa, pagka human ni adtong pagtudlo ni Jesucristo sa giasoy ni Jesucristo kung unsaon pagkatao pag-usab kinahanglan motuo siya sa pulong sa Ginoo unya bautismuhan siya pinagi sa tubig o pinagi usab sa espiritu. Kining espiritu mo kining pulong sa Ginoo, mga higala. Busa, ang pagka bagong tao ni Jesucristo, una, giangkon siya nga anak siya sa Dios. Lucas Kapitulo 3, versikulo 21. Ngadto sa 23, gibautismuhan si Jesucristo, ang iyang edad 30. Lucas 3:21 ngadto sa 23. Mao kini ug sa nabautismuhan na ang tanang tawo ug diha nga si Jesus usab nabautismuhan na ug nagampo ang langit nabukas ug diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun. Ingon sa salampati ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nagaingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Ug sa pagsugod ni Hesus sa iyang pagpangalagad, siya may panuigon nga katluan ka tuig. Edad 30 siya gibautismuhan. Sa ato pa giundod siya dito sa tubig, bautismo ni Juan Bautista, o pag tungan niya, gikan sa tubig, milusad ang Espiritu Santo nga mao ang iyang amahan. O matud pa sa iyang amahan, nagaingon sa versikulo 22, o diha kanya mikunsad ang Espiritu Santo, sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati, ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nagaingon, ikaw, akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Busa, mao kanay bag-ong tao. Si Jesucristo bag-ong tao nga gipanganak. Pag-usab, pinaagi sa pulong sa
Ginoo. Mao ka ni kompleto nga pagka born again. Kinahanglan puy-an ka. Pagka human ang bautismo gikan sa tubig, puy-an ka sa Espiritu Santo. Muni pagsugod sa kompleto nga bautismo. Busa daghan nga tuo kang Hesukristo. Kay matud pa ni Juan Bautista, si Hesukristo nagabautismo pinaagi sa Espiritu Santo. Kay ang bautismo ni Juan Bautista pinaagi man sa paghinulsol sa lawas. Unya ang simbolo ana iunlod ang tao, ang lawas sa tao dito sa kinatibuk ang lawas sa dagat nga lawom o kaha sa kininiang sa suba ngunit ana basta maunod ang tanan lawas magkahuman og panghinulsol sa tao ngunit ana busa tanan aron iga panganak pag-usab kinahanglan sundon ang nahitabo sa pagbautismo kang Hesukristo. Unya diya na nagpuyo sa iyang lawas ang Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan busa sa Hesukristo nagabautismo kauban ang Espiritu Santo. Kompleto nga bautismo kana mga higala. Mao kana ang doktrina ni Hesukristo kung unsaon ang tao mahimong born again. Mabitaw nga ang tanan niyang mga apostoles. Usa sa Hesukristo misaka ngadto sa langit, naghatag siya og kiniyang pagtulunan sa mga apostoles. O sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15, ngadto sa 16. Marcos 16, 15 ngadto sa 16. Mao kini. Og siya miingon kanila, buti pa subot si Jesus. Kay usa siya musaka sa langit, naghatag usa siya og mga pulong sa iyang mga apostoles. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Busa ingon ana mga higala nga kinahanglan kuno ang tao aron siya iga panganak pag-usab kinahanglan magpabautismo siya sa tubig ug sa Espiritu Santo. So mao kanay gipanudlo ni Hesukristo sa iyang mga apostoles. Sa ato pa kinahanglan tanang gitudlo ni Hesukristo itudlo usab sa tanang mga tao nga wala pa makaila kang Hesukristo. Naisulat kini sa Mateo Kapitulo 28. Mo kini atong mabasa. Mateo 28 versikulo 18 ngadto sa 20. Ingon ini, ug si Jesus miduol ug miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Busa mga higala ang aron ang tao igapanganak pag-usab kinahanglan magpabautismo siya. Bautismo sa paghinulsol o bautismo sa Espiritu Santo. Apan kinahanglan tudloan
usa siya sa doktrina ni Jesucristo. Busa mo'y ginapanudlo sa mga apostoles. Mao kining Biblia, mga higala. Kaya matud pa ni Jesucristo, ug si Jesus miduol, miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit o sa yuta, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagmamautismo sa kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ingon ana, mga higala ug mga igsoon, nga importante gayud ang bautismo sa paghinulsol sa kasalanan ug madawat sa tao ang gasa sa Espiritu Santo. Busa, mga higala, ang kadtong magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo, 2:38 sa buhat sa mga apostoles, nga kinahanglan maghinulsol sa iyang mga sala ang tao aron siya igap panganak pag-usab, mahimugso siya pag-usab, pinaagi sa wali sa mayong balita nga mao ang pulong sa Ginoo, nga kun mutuo siya matud pa dinhi sa buhat sa apostoles kapitulo 2 bersikulo 30 6 ngadto sa 38. Busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo ug Kristo. Ang Hesus nga inyong gilansang sa krus, ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa ilang kasing-kasing, ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagaingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Ug si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo ug pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Mo kinibot ipasabot mga higala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 7. Unya para sa atong panahon karon, unsa man ang angayan himuon sa tao, kinahanglan magatuman siya sa mga pagtulunan nga ginawali nga gitawag nga maayong balita, mo kini ang pulong sa Ginoo. Kay pinaagi ko nun yung pagtulunan gikan sa Biblia, ang tao makapaghinulsol sa ilang mga kasalanan. Kay tungod sa pulong sa Ginoo, makilala man sa tao ang iyang kaugalingon kung si kinsa siya, iyang mailhan kinsa ang Dios. Unya mailan niya si Jesucristo, nga di ay si Jesucristo namatay tungod sa kasalanan sa tanang tao. Busa kinahanglan nga ang pagtulunan ni Jesucristo dawaton usab sa mga tao aron ang tanan nga mga makasasala kung mutuo sila nga si Jesucristo namatay tungod sa kasalanan sa tibuok katawhan, kung si kinsa man ang moduol kaniya, pinaagi sa wali sa ebanghelyo ug dawaton niya si Jesucristo nga Ginoo ug manluluwas. Unya maghinulsol siya sa iyang mga sala, mangayo siya pasaylo. Pagkahuman ni ana, magpabautismo siya. Iunlod siya sa tubig, bautismo sa paghinulsol ug pagtunga
niya dawaton niya ang gasa sa Espiritu Santo nga ang makadawat niya na mahimong anak sa Dios sama kang Jesucristo nga giangkon sa Dios nga iyang anak nga pinalangga. Mausab kita ni anak mga higala. Busa ang wali bitaw ni Apostoles San Pedro nagaingon nga kita kuno kumutuo kita nining wali sa mayong balita kita mahimong anak sa Dios nga sama kang Jesucristo. Kini naisulat sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 23 mao kini mga higala. Kamu gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra kundili sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi og nagapadayong pulong sa Dios. Kay ang tanang pagkatao sama sa tanaman ug ang tanang kaanyag niini sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya ug ang kabulakan mapulak. Apan ang pulong sa Ginoo magapadayon hangtod sa kahangturan. Kining pulunga mao ang mayong balita nga ginawali kaninyo. Busa kini kunong pulong mao kini ang pulong sa Ginoo ginawali kini aron ang tawo nga makasasala manumbalik siya sa Ginoo. Mubalik siya ba? Maghinulsol sa iyang mga sala nya iyang dawaton si Jesucristo nga iyang Ginoo o manluluwas. Mao kanay maayong balita mga higala pagluwas sa atong kalag. Kay ang dili mutuo kanya unya magpabilin sa kasalanan kung moabot pag-usab si Jesucristo siya man usab ang mohukom. Unya ang paghukom raba kinini ang banhawon raba ang tanang mga patay. Buhiyon ba pag-usab? Unya, ang katong dili mudawat kang Jesucristo, katong namatay ba nga wala mudawat? Banhawon pag-usab man ang tanang nangamatay. Unya, ang katong mituo kang Jesucristo, banhawon siya, o gatagan o kinabuhing dayon, ngadto sa kalipay nga walay katapusan dito sa langit. Apan ang kadtong wala mo tuo, wala mo dawat sa kinabuhing pagkabalaan nga gitudo ni Jesucristo, kadtong mga tao banhawon usab sila, kadtong mga makasala, apan didto sila itambog sa nagadilaab nga kalayo. Wala na'y kamatayon dito, kay gibanhaw na gani, wala na'y kamatayon. Ang ilang kasakit, walay pagtangon, ingon niya na mga higala. Kini naisulat man sa Biblia, dili baka na pagpanghadlok ba? Dili. Gihatag lang kini nga pagtulunan aron makalikay ang mga tao nga kining dili ba sila magpadayon sa pagkamakasasala. Kay kuno ugaling kuno nga dawaton na ninyo si Jesucristo nga Ginoo o manluluwas, unya magpabautismo, mga yung pasaylo, unya matud pa ni Apostoles San Pedro, matud pa niya, kinanglan kuno manginabuhi na ngadto sa pagkabalaan, mga higala. Mo kini ang giingon ni San Pedro nga matud pa niya, usa ka pagtawag alang sa balaanong pagkinabuhi. Sato pa kung ikaw kuno imo nang gidawat Jesucristo nga imong Ginoo ug manluluwas, unya nabautismohan ka na o imo na kanang madawat ang kaluwasan. Busa matud pa ni Apostoles San Pedro nga busa andaman ninyo ang inyong mga salabutan, magmaayo kamog panimuot ug laomin ninyo sa hingpit ang grasya
nga igahatag kaninyo inigpadayag unya kang Hesukristo. Ingon nga mga anak nga masinugtanon, ayaw na kamo pagpahiuyon sa mga pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamoy alamag. Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab manag mabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Kay ingon sa naisulat, kinahanglan kamo magmabalaan. Sanglit ako balaan man. Ug kun siya ginatawag man ninyong amahan, siya nga maoy magahukom sa matag usa ka tawo sa walay pinalabi. Sumala sa iyang binuhatan nan panagawi kamo uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo, ingon ng mga dumuluong dinhi sa yuta. Basta mga higala kita, temporary ara kuno ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Kay kung kita kuno igapanganak pag-usab, pinaagi kun sa pulong sa Ginoo, wala na kita pagka dunot. Kung kita mabanhaw na. Kay ang pulong kuno sa Ginoo, kay kita kunong tanan mamatay. Apan madunot ang atong lawas. Unya, pagkadunot ana sa atong lawas, ado namang kita'y kalag. Ang banhaw na ang atong kalag. Unya, suluban ka na sa Espiritu sa Dios. Kinabuhing dayon. Kay kita god, kung mamatay, ang tawag na sa Ginoo, natulog lang ta ni ana. Natulog. Pagabot ni Jesucristo, pukawon kita. Dito kita sa atong dito kita makatulog sa sementeryo ba? Muna na, di ta ngay mahadlok. Kay mamatay man gyud. Abi niyo mga higala ang tao 120 ang pinakataas niyang kinabuhi. 120. Mo bitaw nga, di ba, doon na tayo balaon nga pag-abot sa usa ka gatos katuig ang edad sa tao, di ba? Doon na kanay reward mga 100,000 pesos, no? Di ba? Unya, kadako niya ng premyo ba? Niya gawas pa niya na, doon pa siya 20 katuig nga ihatag sa iya sa Ginoo. Mga higala, mao ka na pinaka-maximum nga kinabuhi sa tao. Halimbawa, kung edad nimo karon 60. Oh. Tato pa nakahibaw ka na kanusa ka mamatay. Di ba? Magdugang ka lang og 60. Di doon na ka pa 60 ka tuig nga angay kang mabuhi dinhi sa kalibutan 120. Apan aduna pay apan ni ana. Kay magmasakit magud ang tao mga higala. Busa kung mo dunay tao nga mamatay siya, sayo pa ba? Pero kung hatagan siya og tas kinabuhi sa Ginoo, mabasa nato na sa awit 90. Mao kini ginaingon. Ang maksimum nga kinabuhi sa tao 120. Unya sa awit 92 ingon ani. Salmo 90 Jis. Salmo 90 Jis. Mo kini atong mabasa. Ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan katuig. 70 kuno, no? Mo ang ato kunong kinabuhi mo abot ta sa 70. Ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan katuig. Kung bisan tungod sa kabaskog, may kawaluan katuig. Mudangat pa kuno na 120. No ha? Bisan pa ni ana, ang ilang garbo maulamang ang kabudlay o kasub-anan, kay kini sa madali mo saylo o kami managpan lupad. Buti pa sabot mahanaw ang tao. Tato pa, kung maayo ang iyang panglawas, muabot siya ngadto sa 70.
Halimbawa, kaluoy sa Ginoo, ako 71 naman ko. Ano ha? Medyo nataga na ako nang naabot ang kining ania sa Biblia, mga higala, salamat sa Dios. Musitinta ko no. Unya, kung may panglawas, maabot sa 80. Pero ang maximum na kinabuhi sa tao, 120. Naka na sa Henesis Kapitulo 6, versikulo 3. Ingon ini mga higala. Henesis Kapitulo 6, versikulo 3. Ingon ini. Ug miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglalis sa gihapon sa tao, kay siya unod. Apan ang iyang mga adlaw magausa ka gatos og kaluhaan katuig. Kita ko no, dili man kita taong espirituhanong kundi unod kuno ta, bukog ug unod. Madugta ba ang atong lawas? Nya kining atong lawas nung pagkatao kutob ra kuno sa 120. Muna'y pinaka-maximum mga higala. Busa halimbawa, tao kita, no? Sama ka na ako, miabot na ako sa 70, ako nang naabot ang katong sa kaluoy sa Ginoo, ang Salmo 90, 10. Salmo Kapitulo 90, versikulo 10. Unya, moabot pa na ngadto sa 80, basta mayong lawas. Unya, kutob lang sa 120. Sa to pa, dili na mo sobra sa 120. Unya mo ka na imong hunahuna ang karon mga higala, kay matud pa ni San Pedro, nga temporaryo lamang kita. Sama ta sa bulak ba? Ito atong gibasa ganina sa 1:23, tanawa o. Kinahanglan ko no, kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra kundi sa binhi nga walay pagkadunot. Pinagi sa buhi nga nagapadayong pulong sa Dios, kay ang pulong kuno sa Dios walay kamatayon. Pero kita tungod kay sama kuno kita sa tanaman. No? Sa versikulo 24 kay ang tanang pagkatao sama sa tanaman. Ug ang tanang kaanyag niini sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya ug ang kabulakan mapulak. Apan ang pulong sa Ginoo magapadayon hangtod sa kahangturan. Mo kanay kinabuhing dayon, di ba? Kita malipay kita intaw nga makita nato nga gihatagan kita ang Ginoo naghatag mga tawo nga himong maanyag no, maanyag mga gwapo, pero sa ang Ginoo dili man nagatanaw sa kagwapuhon o kaanyag no, kay giingon lamang din nga kita kuno mga tawo sama puno kita sa tanaman, ano ha, ang tanang pagkatao sama sa tanaman o ang tanang kaanyag niini sama sa bulak sa tanaman, di ba kamaayos mga bulak. Mo ka na makita sa nato mga maanyag ng mga kababayenan, mga gwapo nga mga lalaki, mga artista ingon na, di ba kuang kamo maauhag kamo sa pagtan-aw sa mga bulak ng mga maanyag. Ingon sab kuno ana ang tao. Kapan lang temporary ra kayo kay madunot man. Ari malaya. Ang tanang pagkatao sama sa tanaman, ug ang tanang kaanyag dinhi sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya ug ang kabulakan mapulak. Apan ang pulong sa Ginoo magapadayon hangtod sa kahangturan. Ang pulong kuno sa Ginoo mga higala mo kay makapahatag sa ato og mahimugso kita pag-usab. Nga pinagi sa wali sa ebanghelyo makat-on kita sa pulong sa Ginoo. Halimbawa, inyo nang nahibaw-an nga ang atong kinabuhi pala kutob ra sa 120. Kung matag birthday ninyo, halimbawa, edad, first birthday, halimbawa, sa atong anak. Doon pa siya 119, katuig. Di ba, no? Niya, moabot o edad 20. No? Kahuman sa kolehiyo. Di ba, no? Malipayon. Doon pa siya usa kagatos, katuig. Huwag ikaw, higala. Kwentahan nimo ang imong edad karon. Unya, imo ka nang i-minus sa 120. Sa ito pa, sa kanunay ni mong birthday, nagaibanan
nagaiba ng imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pusa kinahanglan iandam na nato mga higala ang atong lawas nung pagkatao. Kinahanglan maminaw kita sa pulong sa Ginoo aron matawo kita pag-usab. Kay bisan kita mamatay, apan pagabanhawon kita ug hatagan kita kinabuhing dayon sa mga gipanganak pag-usab. Kinabuhing dayon nga wala na'y kagutom, wala na'y pagkauhaw, puros na lamang mga kalipay, mga higala, nga walay katapusan. Dito sa kauban ang Ginoo sa iyang gingharian sa langit. Apan ang kadtong dili igapanganak pag-usab, sila nagapadayon bilang mga tawhanong yutanon nga tao. Kutubra sila diri sa yuta. Mahabilin sila. Kay kining yuta, magdilaab man kini, mao kini pinaka-impyerno mga higala. Kining yuta, aduna ko tay doktrina ni ana. Mahabilin dinhi ang mga dili mga born again. Ang katong mga born again, mo kato ibayaw nga to sa langit ug didto sa kalangitan ang pinuy-anan. Apan ang katong dili ma-born again, magpabilin dinhi sa yuta. Ug kining yuta sunugon kini. Mahimo kining magadilaab nga kalayo. Oh, prueba. Yung kanang nuclear bomb. Buto ang mga bulkan. Sunog. Nga walay pagtangon. Mao kini impyerno mga higala. Busa nakahibaw na kamo unsa kinabuhi. Ngangay natong pagapilion, ginawhag ko kamo mga higala. Nga kanunay mga paminaw ning atong tulumanon, Ebanghelyo ni San Juan. Mayong gabi kaniyong tanan, kining inyong higala o guyamot nga igsuon magwawali sa Ebanghelyo ni San Juan, Pastor Absalon Nabadon Jr. Hinaut unta nga anaa kamo sa maayong panglawas ug manag-uban kita ngadto sa gingharian sa Dios. Pastor Absalon Nabadon Jr. ang uyamot ninyong igsuon nga magwawali sa Ebanghelyo ni San Juan. God bless us all. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen.